Of course. Kuan na siya gyud. Nakita na namo nga nangita tagpaagi nga to deter criminality from happening in the 3rd district. So usa na sa mga pamaagi nga atong gi-explore unya. Una, we are willing to go to the heights of the highest office of the land para gyud ma-achieve nato. Meaning hindi gyud nato undangan hangtod gi-explore nato tanang possibility to get and to make it happen. Aksyon Balita! Mo kung nyo ang kanay balaod sa helmet gisalit banta ka usas mga tactics ni mga criminals mga guilty pa po. Tingali mo request ta og review ni Ana nga mohimo siyang tailor fit sa kada rehiyon, sa kada probinsya kay dili man gud magpareho ang influx sa kanang bitaw activity sa karsada sa nagkalain-laing area. Di po nagpareho kadagka ang mga karsada, ang distansya sa mga area nga gikinahanglan. Pwede siyang national highway pero sa unahan ay simbahan, sa unahan ay Changi. So tingali is to paano yun siya. Reviewon jud siya sa akong pagtuo. CCTV na to sa 3rd district. Kumusta sa may plano na nimo ani? Ang CCTV is just part of the smart city. That is one aspect of the smart city. So smart city is really something will make kaning atong gitawag og pag-deter sa criminality nga mahitabo. And tingali mga fast-paced food ang mga technology, mahimong technology sabi atong mga tao kay kung available ang connection makatun man gyud ang mga samot na ning mga generation nga naulahi nato. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.